unsay kaso nimo sir nga napriso man ka? Baktin. Nangawat ka baktin? Oo. Pila ka buok sir? Usara ka buok. Mo din napriso ka. Oo, baktin. Bayad pa yun. Mo din napriso ka sir kay usaro ka buok. Oo. Oh, okay mo pang gihurot ug kawat. di ka mapriso. Oh. Ikaw, sige kaso nyo. Dere, dere. Nangawat ang bukas. Ha? Ano ang bukas sa'yo ikaw? Mais? Sir, usay kaso nimo sir? Sir, nga usay kaso nimo? Nangawat ang itlog. Hindi ka pa ako ang binuhay. Sir, usay kaso nimo sir? Sir, usay kaso nimo? Pila man nagkaadlaw, priso sir ang kumuha ng baktin. Kuan sir, depende kung Baktin lang gamay. gamay ra. Mo pa maglutas. Mo pa paglutas, gamay ra na sir. Ha? Gamay ra na. Gamay ra? Oh, kuan, usa ka tuig, ug usa ka adlaw og tungas adlaw. Oh. 60 minutos. Og 60 minutos.